Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga naa sa 35% ang nabakunahang bata sa tibuok rehiyon sa unang semana sa measles ug rubella supplemental immunization activity. Samtang mall vaccination ipahigayon sa Cagayan de Oro City Health Office matag weekend. Ani report ni James Paulo Yap. Sa unang semana pa lang sa implementasyon sa measles ug rubella supplemental immunization activity sa DOH Region 10, nakatala na sila og 35% coverage sa mga batang nag-edad 6 months old paingon 59-month-old sa tibuok rehiyon. Sumala sa DOH-10 nga anaa sa 183,000 ka mga bata ang nahatagan sa maong supplemental vaccine gikan sa kapin 500,000 ka mga bata sa tibuok rehiyon. Butang nga gikalipay sa Department of Health, gilaraw matud pa nila nga makabot ang herd immunity sa sakit nga measles sa dili pa moabot ang deadline niini sa February 13. Maximize our social mobilizers, our DOH-10, they do house to house. Samtang sa Cagayan de Oro City, aron nga paspas makabot ang herd immunity ug mas daghang bata ang mabakunahan sa measles vaccine. Maglusad kini og mall vaccination ang City Health Office matag weekend sa tanang mall sa syudad. Sugdan matud pa kini og mang adlaw, January 24, 2026, hantod nga makuha nila ang 95% coverage. Ang bata nga moadto sa mall, 6 to 59 months old, they are eligible population. Naa sila sa Cagayan de Oro. We should not miss them. Hatagan yun namo sila regardless of their immunization status and regardless kung taga-asa sila. Magpadayon man sab kuno ang vaccination sa mga health centers ug rural health unit sa matag barangay kada adlaw. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.